Maayong gabi sa tanan, ako lang tubagon ning kalibog sa itong mga pinangga nga mga higala diya social media. Labi na sa ato ang gipost may tungod sa paghandom sa mga santos. Ang kapistahan karong adlaw ni San Vicente Ferrer. Ang sigon pa nila, sa matod pa ka nakasupak sa pagtulunan sa atong Ginoo sa balaang kasulatan. Ato lang kraluhon nga ang pagpasinugong nato sa mga santos, dili ka na pagkigkompetensya nga sa Dios, kundili mao ka na paghimaya ngadto sa Dios. Kaya ang Dios una mang nahimaya og nalipay og nagpasilungog sa iyang mga santos. Kinsa man ni mga santos, mga igsuon, o kini kadto mga wa mobuhi is pagtuo, o bisan giluto sila nagpadayon sila sa ilang pagtuo o nagpadayon sila sa ilang mga buhat diha sa kayuhan aron sa pagpalapnag sa pagtulunan sa atong Ginoo. Og ang unang nagpasilungog kanila dili mga pare, dili mga obispo, og dili mga Katoliko, kundi ang unang nagpasidungog kanila ang Dios nga Amahan. Kaya siguro sa itong Ginoo diya sa San Juan, Kapitulo 12, versikulo 26 nga nagkanayon, ang buot nga mag-alagad kanako, kinahanglan nga mosunod kanako aron hain ako, ato sa bangakong sulugoon. Ang akong Amahan, nagpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. So ang Dios Amahan, mo'y unang magpasidungog ngadto sa iyang alagad. Katong alagad niya nga wa mobuhi sa iyang pagtuo taliwala sa mga pagsulay o mga pagantos. O kung ang Dios Amahan nagpasidungog ngadto sa mga nakalahutay, ang mga santos sa atong simbahan, ang tao usab giagda nga mosaulog og mohandom sa ilang kamatayon. O mo kanang mabasa nato diya sa sa Hebreo Kapitulo 13 versikulo 7. Hebreo 13:7 nga nagkanayon, ang balaang kasulatan atong pasultion mga igsuon, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios, palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug sunduga ang ilang pagtuo. Sama ni San Vicente Ferrer ay ang pagtuong Katoliko may atong gisundog ug gisubay mga igsuon kay kana mo'y mensahe sa balaang kasulatan. Kung ato may hinumduman dihang atong Ginoo gilansang sa cross, ang usa ka makasasala nga nagbasol nga tulisan didto sa kiliran miingon, hinumdumi ako kung maghari ka na. O atong Ginoo wala miingon nga di ti ka hinumduman, kundi may atong Ginoo karon dayon kuyog ka na ko ngadto sa paraiso. Nga humaday mamatay ang tao, ilubong ang lawas, o kung ang iyang putli nga kalag kahimutan sa Dios, lunsay ka na ngadto sa puloy-anan sa Dios. Ug naa siya sa kiliran sa Dios, mga kaigsuunan. Ug kana gipadayag sa balaang kasulatan usam diya sa pinadayag Kapitulo 5 versikulo 8 nga nagkanayon ang balaang kasulatan mga kaigsuunan, sa dihang gihimo niya kini ang upat ka mga buhing binuhat o 24 ka mga pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Og sa matag usa kanila may dalang alpag bulawanong panaksan nga puno sa insinso nga mo'y pag-ampo sa katawhan sa Dios. Kinadi ay mga santos, may mudahan na to, may muda sa itong pag-ampo nga to sa Dios. Kaya naan na sila sa kiliran nga to sa Ginoo. Muna maingon tita, iampo mo kami. Wata maingon nga atong mga santos, mo'y puli na to sa Dios. Kung dili maingon kita, iampo mo kami. At pasabot, nagpaampo ta ngadto kanila mga igsuon. Og ang pagpaampo ngadto kanila, dili ka na sukwahi. Kay sama sa usa ka amahan, kung ang amahan gani daygon ang iyang anak, of course mga kaigsunan, ang amahan mo bati sa kalipay kung ang iyang anak daygon siyang isig ka tao. Sa mampagi, kidayeg na to mga santos, ug sa pagdayeg na to sa mga santos, ang Dios may unang nalipay niya na. Hebreo Kapitulo 12. Atong balik-balikan ng Hebreo Kapitulo 12 versikulo 23. Pagduol na to ngadto sa mga tao nga naa sa langit, giduol usab nato ang Dios. Pagsangpit nato nila, gisangpit usab nato ang Dios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.